ni mo. Sige ka manawag. Tanaw pa mi kilida. Kung ka man, di ka magpasugo? Ayaw na sige tubag-tubag na ko ha. O, ito ano yung papa dito? Tawag ka na dito. Kuya, papa, dito. Ulit. A few moments later. Wala pa pa man nagtuma. Ma, wala man papadagto. Unsa? Wala yung papa nga to. Ganihara to. Alas 5, napit na kasay. So pa siya muli. Siya gusto niya. Hubog sa yung papa dito. Kasi itong tawhanan. Sapot ako ato niya. Nahuman na lang ko kare. Sus, paita ba ito tawhanay? Ato na ito yutuan sa iyang paboritong utan. Inya, gadugay sad. Lagot na jud ko ato niya. Gasto lagi ko to dato bahala mahubog to siya. Sapot ako ato niya da. Alam mo, ani mo amay. Oo, ari mi mag-away. Sapot ako to imumahan. Lami na jud ito siya ko sikon. Hapit ako na human nga siya wala pa. Hapit na maluto yang utan oh. Lami ra ba kanya kung giluto? Hiluan jud ko to ron tanawa lang. Gisapot na ko mayo. Gisapot na kay kuaning tawhan na gyud tanawa lang jud din ako. Basta ulion ko ato gubog, tanawa lang yun na yung mga mahan. Awa lang, gubot, panisalok ko, tanawa lang ha. Asa na to kung asin ron. Hiluan, ko yung tawanan ni. Nararay ka dari. Tanawa sa resulta, nangatagak na. Tanawa na, actually kayo pitang buwangan ni Gisapot. Na dyan ko, tanawa lang ikaw. Ako, dyan ko kapakon, ano yung mga mahan ni Gisapot. Na dyan ko, tanawa lang. Tanawa lang dyan ko, ha? Now, kung sama ko, ikaw na niya, pag mo ni siya. 3 hours later. Ay nak, naligo na mama. Ha? Naligo na. Tarungan ang hugas ha. Bantay ka kaya ng milit mo muhuro sa na. Nga, humot na na. Buhay na, nalawag na. Ang dito. Sapot ako na. Ay langga, humot na na. Ha? Humot, dara humot ah. Sama langga. Nanong karoon pa ka ni Oli? Ha? Alas 5 ga lang yung out? Ganihara ang alas 5 dong, ha? Hapit na mo alas 8 dong, ha? Gisapot ako din mo malayo. Karoon pa ka ni Oli, buwangan ka lagot. Ako ko mo. Di magod langga ka ng napa magiging patiwa si Sir langga nga ka ng trabaho niya ba nga. Gamay kay trabaho agad kay ila mo kuno gamitonon ugma ang kuangon ang kwarto iya ra gipatiwas og pintal. Aw, mao di ay ebidensya ay mong gidarid horse day. Buang ka. Ako gisapot ako nimo. Ayo. Bilgo. Agay di ay napayusa. Huwat sa hakang buha. Ha? Dara. Ayaw na nagkakid ako kay sako yung kinagbukol. Ayaw din na, please. O sige, iti kahapsan na ni. Pero akong hangyo lang mo dong ay pagtapad ako hab. Wa ko ganahin ni bahukay ka. Di ko ganahin mo luot kay kastangan luot. Ikahapsan na ni dong. O basta mo dong ka no kahapsan na dito ka. Ay, salamat chick kay langga. I love you so much. I love you. Dog lang taron. Wa lagi dog lagi. Wa. Kaya kapoy labad ako. Labad. Bantay bitaw ni uli ning ikasuldo ni mo wala gapon na sobrang buwanga ka. Sumbagay lagi ta. Dog lang taron. Wa sige kuan sa mo. Wala to kapikas mo ka. Oh. Amo. Sige, good langga. Imo mo ka na decision. Sige. Manda ko galok do problema ano ako ning gilok do balaya. Kita eh. Ita lang ka ko eh. A few moments later. Pagmamusgag. Tuog na ni. Kapag katutuhan. Bahala to siya. Hindi ko siya matuog sa pitas. Kaya kung di palagot. Bantay bitaw ko siya. Sigad ko. Tuog sa ko. Di lang siya kumutug kay tapad lang sa karon. Ay, ta. Sawa. Wala. Tambal sa mata. Sulba diya hapon ang ako. Di ka paduog na ko. Taray.
sulbat sa mata nimo. Tanaw mo arti-arti ka. Ha? Resulta na uubo nag habol. Bakit? Hindi ko habol. So, kailangan sud niya. Ano ito? Ikaw, EJ. Sige magdawa diya. Ano diri? Patuog na. Ano diri ba? Ano? Pamunalan ta mo ron. Gusto mo tapay mo sa mamahan dito pala hubog? Ha? Hida. Pangatuog na mo dira anak ha. Gahi kay mamahan no. Wa jud ni ari-ari. Hawa lang sa buwan. Ilan ko gaingon nga basta manglagot ko dili ko na tubayan. Ingon ko balang manglagot ko mutapad ya ko siya nako. Gahi kay buang. Gusto guro ni siya palayaso ni nako. Awa lang sa puting ko niya. What? Awa lang dito. Palayason ko ng buang. Lagot na dito. Gahi pa din gusto. Hindi. Hapit na. Ang diri. Basit ka dyan. Simsaon. Basit. Uy, nag-unsa ka? Unsa lang ka? Hapit na. Iwasun sa ako. Unsa? Unsa tiwason? Mao di wa ka ni duol ako, no? Kaya nga, no, imo din nagkinamot ani mala ka. Mo ni mo gusto? Ayaw, di ba?